Hi, this is River. Tagluan ta mo ron guys, ang saan pagharos sa kamunggay. So muna itong kamunggay no. So first step sa imong baton is kuha ka sa kapalwa. Tapos mag-anak ka sa kanan mo ani siyang haroson mo nani. Ha? Yan ana. So pahuman mo, mo siya putlan ng kani mga tumoy-tumoy no. Putlan mo siya para di ka sakit. Okay. So tapos mo siyang haroson dire no. Ayaw ko na gently lang ha. Mura og kuan ba? Tender care. So mura ka gahapyo og manok ba? Kanay tatari nga manok. Kaya mo siya nga dili madala ang yaha. Gagmay sanga-sanga. So mga dahon lang gid guys no. Ana. Dili sa takay na bus dili na pwede no. Live. So ana siya no. Tanaw ni mga nana, mura na siya dahon, mura siya ang putlo. Okay? Yung mga kamunggaya guys, kung isa mong silingan, kinawak niya na ako guys. So same process lang, no? Hantod makurot ang sa kadahon. Basta kamunggaya. Karungon dyan mo siya guys na walay may manani, kinarabay na pupuk sa kamunggay. Delikado kayo magpupuk tanong. Kailangan dahon ra din siya. So same process mga guys no. Yan na lang siya. Ito na po siya. So ako siya ilaing process guys. Mo siya tagsa-tagsaon pero dugay kayo. So example yung nani no. Tagsa-tagsaon mo siya. Pero dugay kayo guys. So kung ato niyang maginana maaptan tag siyam no. So, marami na ito. Good. Ano na siya nabiling sa itong kamunggay. Same process lang mga guys. Ang suon. So, ano na siya ang saan pagkaroon sa itong kamunggay. Bye-bye.